H3 man di ay. Before that one. Simla. Simla. Siplak Danau. Nagkontak mo sa shrimp. We used to go there. We're pregnant that time. Tumaya. Hello guys, ari may karong sa Ginsay Danau guys, kay nagtan-aw may diri sa ilang napadit nga balay. Nice kay mga balay diri guys. Na akong likod na diha guys. Oh. Ang uban wala pa na human. Grabe ka nice. Nice ang lugar. CR. Wow. Nice kayong lugar diri guys sa may Ginsay Danau. Napasala swimming pool diri oh. Grabe ka nice naman ang kanindo sa lugar. Grabe ka nice sa lugar guys. Relax kayo ta. Tanong kay imo na grabe kanindot. Dagko pa ang mga balay. Kapay mga bulak nga grabe kanindot. Relax kayo diri dapita. Kapugnos panahon.